Kini ang Atraka Balita 943. Laing nga lokal nga balita. Human sa paghurar, pagpaila o pagduso sa sertipiko di kandidatura ang mga maninguha nga mahimong opisyal nga kandidato karon sa sunod tuig 2022 sa national ug lokal nga eleksyon. Giklaro karon ni Negros Oriental Governor Ruel Ragay Digamo nga dako kay pasalamat sa mga katawhan sa lalawigan sa Negros Oriental tungod kay sa pagmintinar niya o maayo nga serbisyo alang sa tanan. Supala pa niya Governor Digamo nga ko na mag-eleksyon kini ugma dako gihapon siya glabaw tungod kay nakita niya ang iyang unofficial nga survey. Nugang pa ni Governor Digamo nga iya kini nga gimintinar tungod kay sayod siya nga ang katawan dili lang kini siya manaad kay nagtrabaho naman siya isip amahan sa probinsya sa Negros Oriental. Ani ang pamahayag ni Negros Oriental Governor Ruel Ragay Digamo. Ko nga dako kayong suporta sa katawhan sa Negros Oriental kay nakakita na po ko sa survey ug mga eleksyon ta ugma murag dako ra gyapon ta kayo labaw, so ako ra ning i-maintain kay balon naman mo ako dili nako mo promise kay wala man ko ang i-promise kay gatrabaho naman ko, nakita naman ninyo ang atong mga agi. Pero kanang atong mga kaatbang sige pa naglibot-libot sa probinsya aron mo saad. So din ang dapita advantage la kay na naman tay mga agi sila mo saad pa man. Kini ang Atraka Balita 943. Si Negros Oriental Governor Ruel Ragay Digamo. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.